Gipasidunggan isip number 1 Police Station ang Talisay City Police sa tibuok Central Visayas, subay sa mga gilusad o gipatuman nga mga programa niini alang sa komunidad o pagbatok sa kriminalidad. Gidawat sa hepe sa Talisay City Police, Police Lieutenant Colonel Randy Caballas ni adtong Lunes, Pebrero 6, ang maong pasidungog alang sa katibok-an sa police station sa Dakbayan sa Talisay. Ato sa tradisyonal nga Monday flag raising nga gipahigayon sa Cebu Police Provincial Office, gidawat ni Caballas ang maong pasidungog. Giila sa maong award ang police station sa Dakbayan sa Talisay, isip numero 1 sa tanang police station sa tibuok Rehiyon 7. Ang police station sa Dakbayan sa Talisay adunay average nga 90.1% base sa ilang unit performance evaluation rating alang sa buwan sa Disyembre ni adtong niaging tuig. Ang kining sa ato sa station sa Talisay City Police Station mga na adjudge sa number 1 sa unit performance evaluation rating, in which na compose ni siya og mga flagship program sa PNP, apil na ang atuang mga operational accomplishments and administrative, apil na ang kanang atuang campaign against illegal drugs, loose firearms, wanted persons. Dakong tampo sa kalampusan sa Talisay Police ang ilang paglusad og implementasyon sa Anti-Illegal Drug Advocate Program sa PNP. Nunod sa nadawat nga pasidungog, maisip nga dakong hagit alang kanila nga padayunon ang susamang mga programa o kaagresibo sa pagpatuman sa peace and order sa ilang dakbayan. The more na to ipakita ang pagserbisyo sa katawan, kaya nga atong katawan they deserve a peaceful community man. So ang atong kapulisan sub atong pagpanerbisyo, pero nanginahanglan sad mi og support sa ato ang community ug sa tanang sektor sa community, labi na atong mga barangay officials ug uban pa mga sektor sa atong community. Alang kang Caballes, usa gayud kaluwas nga lugar ang Dakbayan sa Talisay. Kini tungod usab sa padayon nga paningkamot sa kapulisan sa pagbantay ug pagsiguro sa seguridad sa Dakbayan. Kini si Alea Pateño, UPCOM intern alang sa My TV Cebu.